Katulog ito ubos. Guys, maghatod mi una-una atos ubos tulo ka pack. Kay tulo man to sila ka kuan dadto pamilihan. Padung na may mag-distribute guys. Datos dito unahan. Atong dahibay nga nabengkag bitaw dadto to ah. So mga hatdan sila. Kay na blue. Kay nahurot ang taon na ilang bay down sina tanan. So padung mi dadto karon. Di pa si kaadyo danis atejo sa mga kakita. Guys, maghatod sa ako daris bugas des ibabaw. Ayo. Ayo. Hala ra nami. Mamaak na no? Aw di man ni mamaak ni kuan. Ayo. Hi Mama B. Ning nabengkag ilang bay, mo na laman taon ring trapal-trapalan. Na maghihatdan og bugas na. Ano uja Ginoo ko, sino lang. Biyo ra ba sigado ni ilang kuan kaso na bengkag. Dai kuan pahalipay, hinagmay panglugaway. Sponsor na ni Ate Jo. Okay guys, kamo ato pamislain. Ay sa me. Salamat ya. Guys, mato na pud mislain. Mo na patong ipanghatod tong uban. Kita ra ta didto. Salamat sa sponsor. Thank you. Salamat ka Jo Ate Jo. Si. Ayo. Sponsor ni from kuan Texas, Char. Salamat. Bitaw. Igor ako nang distribute na di na aha. Bugas. Kang Ate Jo na. Okay. Ayo. Kung mataw dari. Bitaw dai pang kuan dai papahatag. Kay umay kaabot na ni gahapon. Magi panguanan ron. Sponsor na sa taga gawas. Salamat ka no Ate Jo. Adihog lamang kong hatag ni Richelle day ha. Dagang salamat. Okay. Thank you sa mga sponsor. Guys, mag-distribute mi daddy ah. Nong, dera nong imo ring kuan. Bugas. Sponsor na sa taga kuan. Taga Texas na nagpahatag. Guys, di ara ang mga kuan kanigi pang adjum-adjum ra na ilang mga bay. Sa dia sila ning bakwit dari sa eskwelahan. Ano na? Pang adjum-adjum min tawag ilang mga kamalig. Dia sila sa eskwelahan guys, makwit sila dia dari. Tara na mo sila hatdan. Tari dia. Hala, may kuan. Kala ko, kato na. Na guys, sa Tedoris, agi sang bayad to, nabeng wapan adto yung bayad to na. Naginuko diyan na. Kuan pa din si Zah na stroke. Agi, kato sa side ko, kaya mo ka kuanan, gaan. Pila mo kabuok dala? Mo ni sila nang evacuate dari guys ti ah. Daris ka lang na ay. Di kuan ni kanang sponsor ni taga gawas. Sa imo. Uno mo no. Categories. Wana sila mga bay guys, nangabungkag in tawag ilang mga bay dani mo nang dia sila dari sa eskwelahan. Yung bakwit. Nalagi mo la? Lydia. Tapos Lydia na. Wala may iparis kay wa pag Paris ning abot. Dai katimay guys ti ah. Salamat. Atunis nag-sponsor sa gawas. Igor ako nang distribute. Da guys, wala man ay Paris kay wa pag Paris ning abot. May taon lang lipad siya guys. Kakinsa man ka nang Lydia, palihog lamang kukuan. Da sila dari nang evacuate sa eskwelahan guys kay nangakuan naglang mga bay, bengkag in taon sa pagbagyo. Kamu kusina bugo dyan. Kita mo ko dito sa Dubai, tito to. Grabe arang bengkaga. So guys, mo to sa mislain. Salamat. Salamat kuno kadyo Ate Jo sa imong gi panghatag. Ari sa mi. Mobalik pa mi. Ano ko luja in taon pag mga bay kanang gitong kirig in taon na ah. Ako uja, pagdari pa dinas ng Korea na. Bengkag in taon pud. Balik ra minong. Agdari. Dari na. Oh, dari ka. Balikan ra to. Nung ayat ta. Nay ginagmayng kuan panglugaway. Salamat. Salamat ka Ate Jo. Oh, panglugaway na laman eh. Jo. Taga kuan. Hala, grabe arang bengkaga man daging sumbaya na. Arang. Sus Ginoo ko, dia guys nangabengkag din taw lang bahay. Sa kani bag-una ni taong ginawagama ang taon nila. Kagawa, kaya may butangas gani.
Mao lagi ang manog dita magazum-azum nga wa tay pang silungan. Tug nawon ta. Na arang pang inita, wala pang hilamsan. Okay, salamat aray. Oh. Lamat kuno kajo. Na guys, di na ag kuluod sa taon pud. Ipang ipit-ipitan na naman kay nabungkag man in taon ni ilang bay. Ipang ipit-ipitan na lang magbutong. Madyo gani kay dali na. Wapas lang ako nito, nakuhas mo to ni. Di na ang amad siguro ako nang kuan na iguro ako nang deal. Char nang di nang kuan. Salamat. Salamat kuno kajo ati. Na guys. Mga tabingi na yung taon ring ilang mga kamalig pud. Ayo. Ya. Dai majuhon panglugaway. Inday. Welcome. Imo po kong pakasawa nga ibang pangan. Sak dilaman basta kay kuan malipay ta. Sarang ito Salamat dari. ka, Jod. Thank you. Si demo ha. Uy, salamat Kaajo. Welcome. Thank you. Ari sa mi. Baklay rami nga to pasud kay di makasud ag motor. Kalau may pasaan gam. Mang kuan kay luoy ka jo ag kuan dari. Amang barsahan. Di ka pukad. Sa tong ibilin dadto. Kumbate. Kan makatatag lugawon. Guys, sino ako nang hapla ang taon dari. Ha? Kumbati pa harang makahatid ta dari kuan. Majuhon bitaw. Ka guys, hapnig jud dari ilang kamanggahan mo ni ka tumang harbison na ang tagbunga pa no. So ana jud sa bunga na. Hapnig man jud tanan. Sud ni dari suok-suok. Kaya dain taw yung mga abdanunon. So sino ko madyo kay wa mabungkag ag bahay na. Kuloyan taw sino. Madyo ganihang palalabs kay supportive ka adyo. Mo tiglok doing taon. Kita nagprogreso guys to May progreso diha. Alihog ko kuha daring day ko anday. Begas. Kasi na ba ni day? Kita hug. Gisak in taon na isa guys kana hagbog sa dalaman. Alihog ko day. Sa padag na iro. Alihog ko kuha. Sige pang adjom-adjom na nilang mga kuan bay. Nadi ka nagisi na nang tagak. Alihog ko day. Ay sa misunahan guys. Grabe guys. Hore ni tabo dari ilang bay in taon. Tikangkang in taon pud. Apud. Susino ko. Grabe hurot manig mangga dari no. Susino ko. Ayo. Ay bugas gamay. Sus kinuko. Ano ka? Lupad man day pag ilang atop. Day kuan lugawon. Day pang bahin-bahin nga lugawon. Salamat ka jo. Mo ni kuan. Papa ni Christian. Mo to yung Zubayrek? Kato. Kana. Sus pang parihas na ta dani pang lugpit-lugpitan ra pa na magkahoy. Nagba. Kanong kuan na dani, kanong kustan. Haba sila. Nang ligo. Palihog na lamang kong hatag. Pero na karton. Aw daton re. Amang dadan ka mangi sidlan. Ada ra lamin sa kaw. Ko ano sa man Grabe kuan guys, nga ukab man day pag ilang atop dari mo rapos bay. Sus Kita kinuko. maglubin. Dato gani? Kato nga dito. Oh. Nakuha na. Oh, ato naman. Hindi, das ibabaw. Agaw na gilugitan ra na hagutan. Lagi. Oo. Kasi dapat sin. Mag-adjum-adjum sa lamang taro sa tang mga kamalig. May tao. Ayo. Ayo. Tao. Pads. Waring kon. Day lugawon. Bahin-bahin tas lugawon. Tao. Pads Ano pre? Manglugaway. Ay, adjum-adjum in taon panijang kamalig. Nah, selamat. Madyo na naman panglugaway pads. Pila ka lugawan. Salamat, Mats. Baklay ra ko guys kay tukaron nga adyo. Baklay ra ko pa. Una na. Yes. Tukad mi dari da seblenon kay di adyo din taon dari mga ha? Di. Bisud. Di na ako masakay kay tukaron. Di ka kuan.
Oh, ginuko na nga upaw yung tao mga bahay. Tawa. Wala mga atap. Tinatanan man kita kikuha ag atap. Papunto awa pa dyan ka nga tulad po. Tahat. Guys, nabungkag sa din taon. Punay nabilin pag gamay. Pangkatuganay. Yo! Hoy, daras yo! Dayo, predo di ah! Saka rin yo! Agi mong kamalig na dito, nabungkag. Oh, arlo dyan yung tao. Mara man yung mga madali-dali yung taon. Kuhan, sampit. Danit sa kanitag hagat, dani. Maso kay nagibinlan upang katuganay. Maso kay gibinlag pagkatuganay. Dani bungkag. Patanawon ra mo na guys sa isang kamalig nga nabungkag gidang udit. Pastilan no ilang pun. Di pa. Nagana man day kag kutingyo di arang mga himus ha. Arang hipon sa isang kuting guys upat ka buok. Mga cute. Kaya nga naglubin mo, gaw? Ha naglubing yo? Ha? Sabi kuting ka. Ay kayo predo guys. Gaw na. Panglugaway. Lagi, gaw ko mo may. Maduater. Dorok. Kulurop man dayo. Kulur blue. Oh. Dinahayo igura ko gipahateda na. Salamat deh, Jud. Salamat juga gaw. Mare sa midari. Ah. Ay unahan nila kuan. Hombat eh. Lagi no ko. Hala. Hala guys, mo rin kamalig ni Yuyo katong manggi tagaan ni Gabriel ah. Mo ni jang kamalig in taon ginuko arang bengkaga jud kaadyo. Arang luuja man day bayang Yuyo dari sus ginuko ko eh. No. Ang luuja isang bahay. Ha? Na guys mo isang bahay Yuyo Prido. Ko manggi tagaan ni Gabriel. Apod, sila nga. Lockdown man day ilang mga bahay dari. Narabay printe. So napi uban dari nga kuan wa jud taon maunsa. Salamat sa Ginoo kay wa maunsa ilang mga bahay. Wala naman kapon. Sa uto rin tabil-tabilan man day pud. Yes, day pag ilang bahay gipang tabil-tabilan pari hapos bahay. May bigas. Ya. Kinsa may napud to tiw-tiw? Nasa diha. Ah. Okay? Ay guys, amanggi. Ay tao dato? Ayo. Long. Holong. May tao. Ah, dias ng Gino. Tagay pa bi. Grabe guys, asus Ginoo ko. Odet. Grabe ka Odet, ano naghanay imong gipanggupok daring kuan. Tang-tang yung taon pag ilang mga kuan. Bintahan na mo pud mo ang diyan murag nga tabingi naman eh. Ha? Ayo. Ayo. Tudong. Ayo. Man. Kisa may tog. Di ka may hinabang bigas oh. Honong, ng Gino. Wala, luujang ng Gino. Dahil ko anong lugawon nung. Dahil lugawon di ah. Kamus pa nang ipon dali along? Tiyo lagi. Laya. Nilayas. Sagdilaman. Diyan makaya ni mong magdigamo, ikaw ra. Ako. Wala ginukuluod sa simpod. Yang na. Sige, kaya sa amin. Ari sa amin no, mga rada dyan na yung mga nakuan. Panglugaway. Lagi. Oh. Hinay. Ari sa amin nung. Ari sa amin. Arang luuza ka adyo na mild stroke man to siya guys. Si jarang isa diha kay isang isuon to ang nilakaw ko no, nilayas. Oh, kastilan luuza. Oh, ginoo ko luuza bahay ni Ornato. Uy. Araman na yung pagka tikulbong nga. Batasan is ulit gipang tikulbong ang mga bahay dari. Grabe, hala ginoo ko. Oh. Kastilan nag mga bahay dari arang luuza. Uy, yaya. Ha? Panglugaway. Uy, yaya. Kuha lagi nga tugliti, hangtod kayo pa mo na uli. Oh, panglugaway ra yaya kay wa mi ra Salamat ha, kinsa man Inzo? Sponsor na. Sige, salamat. Salamat ka Jo kuno Ate Jo. Dagi lang ba ginuo ko ni daon man day paginsuhan no. Lagi bago na pag... Sa man mo maghigdaan. Sa Ah, dari nang gihala ko ng luuja uy. Tiruan. Hala mamaak ni. Sabi. Na luuja gihimo na laman taon nilang kuan ni ana. Dubli-dubli ko na mo katulong ng karang sin, ana. Hala luuja uy. Kaya muto gihapon di. Aw, di na kaadyo. Ano ba pala dublito? Muna inahitabo silang bahay guys ah. Nakuan jud ay no na kanang saingan danan knockdown jud ay ginsuha. Katong
tungwa pa na, dahil Sus. magkatuganan. Grabe, uy. Bungkag ang ilang bahay guys na, muna uban nga nakuan. Ano di pagkagisi-gisi aguan. Grabe no, di saman mo ng taon katong pag... Ilas basilin. Wala, grabe. Diya, pasensya na mo, moro ang taon na amang nakuan. Salamat. Ano sa miya? Ah. Pag ilang bahay. Pila na naman ikabuo pa. Kabila na. Ha? Dili og. Guys. Dong nami uli napapunmi hapitan datos ubos. Uja sila mga bahay taon. Ayo. Ayo. Itaw dare. Ayo, lalo uja pag ilang bahay. Haman imong mamabi. Honday. Tay kon. Tay gamay kuan. Lugawon. Mate. Sa kami, tuilas ko on. Ako, marami na nabilin. Sunod na pod. Hala, grabe. Ujap pod. Ujap pod kadyo lang bay guys. Kuha na nilang trapan. Una sa tanan guys, gusto ko magpasalamat sa atong kahitasan kay nasa say mga taong himong instrumento nga arong taong mo share sa ilang mga blessings. So, ag isa na dana si Ate Josephine nga isang gihimong instrumento nga makatabang in taong. So Ate Josephine, salamat ka adto sa imong gi-share nga blessings. Daghan ka atong pamilya ti nga nalipay kay nalimang kang 33 ka buok. 33 ka pak ang amang na pang-apod-apod. So 33 speed ka bubong ang nalipay dito in taon. So, di dyan ma kuan agi lang smile arang gazang lami is pamati ini hatag nimo. Ang hatag nimo nga tagbo taon sila nga dagkakadong smile. So te, salamat ka adto. Mahinaat ko tinga daghan pag blessing nga muabot sa imong tibok pamilya te. God bless kanindong tanan. So guys, sa katong napay katong naay mga malumong kasing-kasing diha nga gustong makatabang, nga gustong share sa ilang mga blessings. Kontak ka lamang ko ninyo sa among Facebook account through Messenger. I-chat naman ko ninyo ug namoy gustong i-kuan kay amo pa nang ipang-distribute dari. Diya makita man po ninyo kay ag tanan nga kuan is naka-video man pod. So makita dyan ninyo tanan guys ag kanang tanang kuan. So salamat sa gaadyo. Magpasalamat ko daan sa katong mga nay mga malumong kasing-kasing diha nga andam pang mo share sa ilang mga blessings. Ang katong na nga ang sobra ag blessing diha sa kinabuhi. So ito nang i-share kay mo naiingan nga mintras di pa uwahi ang tanan. So mang share ta ug insay naa nato karong panahon nga nanubra ipang share na nato. Kay moabot nag panahon kana tanan di mapuna nato mada. No, mintras nga naapata dinhi nga daghan pang tawo nga matang matabangan ato nang i-share. Kay mo giingan nga ang tanan mabijaan naman po nato din kalibutan na. So mintras nga kuan so ato na ipang share sa katong mga nagkinahanglan gajid. So guys, maura ta umang video karong adlaw. Manghinaot ko nga di ninyo laktawan ng among mga kuan o kay baw na mo gansan ang buot pasabot basta mo na to. Adto ninyo ilaktaw. So guys, palihog ko og subscribe, like ug share sa mong video guys. Salamat kaninyong tanan sa inyong pagtan-aw sa mong videos. Kung pang pasensya na mo kay di kadto palagi ko hanas og kuan sa video. Pasensya na jud mo. So guys, salamat kadto ninyong tanan guys sa inyong pagtan-aw. Bye.